So bisan pa man mga ka-idol no nga wala ko nakadawat diri og sweldo diri sa ako nga page nga bag-o, bisan naabot na ta og 200k followers diri. Pero pasalamat ko og dako mga ka-idol no sa Ginoo kumikan kay dinhi na ako nga page mga ka-idol dinhi nga bag-o nga Noel TV Vlogs. Ubay-ubay gyud in taon ang nadawat nako nga mga blessings mga ka-idol no nga gikan sa mga manggihatagon kay mga tao mga generous no. So ah, dili gyud na ikalimod mga ka-idol nga so ubay-ubay gyud ang nanghatag nako og kanang blessings dinhi. So dako ko pasalamat gyud sa Ginoo ug sa mga tawo nga wala gyud nagduduha og share sa ilang blessings. So giswerte usab ako diri mga ka-idol no bisan og wala ko nakadawat og sweldo diri pero mura gyapon ko nakadawat og sweldo gumikan kay aduna man gyud manghatag nako diri mga ka-idol. Ilabi na bitaw nga tuwa sa gawas sa nasod so kasagaran sila mao nag-sponsor sa ako ano nakalinlaing mga nasod sa